Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mitunga si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, "Gipili ko kamo aron makig-uban kanako, ug ipadala ko kamo aron pagwali, ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon ginganlan ni Jesus ug Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka. Pagpili ni Jesus sa mga 12 ka apostoles, mao ni ang iyang mga sinaligan aron mo'y musugod pagtukod sa tinuod nga simbahan nga mo'y ato karong gisunod. Ang nag-unag yun nga buluhaton sa mga apostoles, matud pa niya diri, ako mong gipili aron makig-uban kanako, niya ako mong ipadala aron pagwali sa maayong balita. Makig-uban niya humandayon ipadala. Kini siyang pagpilia o kining maong misyon, di man sayon tingaling tumanon sa panahon nga sila ba sa una. Kay sa una gong panahon, basta musupak kas authority, ang silot, patyon dayon ka. Mao na nga, wa na ka ng human right sa una, wa. The right of the emperor, the right of the king, maoragyo'y masunod. Muna si David sa unang pagbasa, nakatagamtam siya aning klasihas batasan, nagtinarong siya og alagad ni Saul nga iyang hari, pero gipangita siya sa hari kay patyon. Nagdapag yung mga sundao. Kay di ka claim si David nga, "Uy, mahal nga hari, mo file ka kung appeal, mo appeal ka ako kay saan mo nang imo mo na against mo na si human right ang imo, wa man ko'y sa na ang hari man mo'y magbuot." Pero ang Ginoo mipakita nga siya di ay gyud ang tinuod nga manalipod ug maghuhukom. Mao na nga ang maayong balita nga ipawali ni Kristo nga ang Ginoo gyud mao'y hari. Mao na si Santo Niño nga atong gidebosyonan nga mao ang Dios nga nagpakatao, gitawag gid nato siya og hari. Kumusta man mo, hari ba si Santo Niño sa inyong balay? Nang nakalitan man mo, why Santo Niño sa inyo? Nya hari si Santo Niño. Di mo nga ito magyaw-yaw. Di mo masuko. Wa man lagi mo tingog. Na siya. Kung mohari si Santo Niño, pasabot, ang gugma mao'y maghari. Kay batubalan igod siya sa gugma. Magnet of love. Di sa to pa. Gugma gyud mamagnet dito. Yawa manoy mamagnet noon, singhag diri, yaw-yaw dito, pamuyboy, manunglo pa usahay,
binakakay to the max. Di ba? Mao na. Amay, swerte mo kamong wa magbuhat ani. Congratulations. Pasabot naghari gyud si Santo Niño. Si Hari David nahimo siyang hari kay gipili siya Ginoo. Bata pa siya, abatanon ba? Karon kay nasina man niyang hari nga gulang na si Saul, di man siya gyud mo give up siyang gingharian, iyang gustong patyon. Murabag si Saul murag naliwat ni Herodes nga pagkadungog niya nga naanay hari sa Israel nga mao ang Mesiyas, iyang gipamatay ang mga bata kay haron di na mudako ang Mesiyas ba, kay inigdako mapildi niya siya. Bata pa iyan ang gipatay. O na si Saul nangita siyang David kay iyang patyon samtang wa pa katukod og gingharian. Tago-tago raman taon tos David kuyog sa pila ka buok niyang mga loyalist, mga iyasang mahog og mga sundao ba. Gipangita na niya kay makapundar na gingharian, patay ko ani, sulungon ko ani. Oy, gitugyan sa Ginoo si Saul didto sa langob, sugo sa lawas, nisod siya nya kanang musod kag langob, ngit-ngit baya na nya si David ug ang iyang mga sakop didto naman daan sa sulod. Di sa ato papara nila ni David ang langob hayag kay madugay na kang muadtog langob muhayag man na. Si Saul wa kakita nga naa day mga tao diha. Gitabasan pang David ang iyang sid-sid siyang sinina, siyang espada, puting-tingal itong haita kay wa gud kamatngon si Saul. Di og gidugsak patog ditso, aperting pataya. Pero si David ang naghari, siyang kasing-kasing ang gugma sa Ginoo. Dali kay siyang nakaingon, di nako patyon kay pinili rabanis Ginoo, nya gihigugma biya nako ang Ginoo, nganong patyon manako ang iyang pinili. Nindota no? Og naatay kinaiya ingon ana ba, pinili rabanis Ginoo, nganong ako maning kuralon ang ilang agianan. Ang inana. Pinili rabanis Ginoo, binuhat rabanis Ginoo akong silingan, nganong ako maning libakon. No? Anong mura mamog dili mo to sa akong analysis? Ako lang yung gi-equal bang? Pinili rabanis Ginoo ang akong bana, bisan tinuod og palahubog kay ni, sugarol kay ni, pinili ni Ginoo kay binuhat gini niya, nganong ako maning yaw-yawan. So ikaw kita di ay nga nahigugmas Ginoo, kamaong mo higugma sa mga pinili og hinigugmas Ginoo. Di ka mo, nahigugma mo sa mga gihigugmas Ginoo. Pusga. Sige, practice ko na inyong tupad. Yung na gihigugma tika. Kaya, hindi mo biya na sa Ginoo. Bisag patyon na kayo na, pero wamagay mo mulingi. Gani, gihilasan man mo. Hilas ba? No? Hilas paminaw, labi nagwa kay kakaila niya, tupad ni mo, or kaila baka ka, nabuangon kay nastanan. Murag managana kag ingon gihigugmati ka, imong una lami biyang patio na. Sige na lang, iniguli na lang siyang balay, siya raw di gin mo kaingon dito mga pinili biya sa tos Ginoo katong wa manimbaron. Ato dito ay galuko pa kay kaadlaw na natog. Sige in tawag kuan. Nanamay kuryente, nanam say signal. Gasige na sa internet, may panoog, nangit-ngit ang panahon, kay magsuga rag kandila, sayo kay matog, karong ni balik na suga, balik na sa signal, basta dugaya matog. Pero pinili tos Ginoo, ing na to, uli ni mo, gihigog mata mo, ay pakapini mga buanga mo, ayan, sa usahin, gihigog mata mo, mga buanga mo, ayaw, pakapini. Muna si David, iyang gibuhat, ang pinili is Ginoo, higugmaon. Ug mao ni ang kinaiya sa mga nagsunod sa Ginoo, dili kamaong modumot og kaaway. Si Saul gud pagkadungog niya sa gisulti ni David nga akong gitabasan ng sid-sid sa imong sinina, pero di ti ka maako nga patyon kay pinili kas Ginoo. Nya gi-describe pa gyud ni David, mahal nga hari, kinsa may imong gipangita? Patay nga iro o pulgas. So ang pagtanaw ni David sa iyang kaugalingon, mura ra siyang iro, mura ra siyang pulgas,
sa iro ikumparar ni Saul na hari, nagpaubos siya. Pero si Saul tungod sa pagpaubos ni David, nihilak si Saul nakaingon siya, pastilan David, mas buutan gyud kanako kay ang akong kadautan imo manggibaslan og maayo. Kamo naitaw nga magsigig lutos nimo, magsigig daog-daog nimo, kamao pa kang musmile anang tawhana? Ako, ambot ka, kamao ba ka tumusmile? Ambot lang ha, kanabang tao ba nga magsigig yung libak nimo, ang tanan yung pagdaot, iyag yung buhato nimo, kamao pa kang muhimog maayo ana niya? Congrats! Kung kamao, kinsay kamao niya din taas ko ng kamot bi, kanang nakabuhat na ana. Kanabang tao nga, ang iyang pag among-among nimo di lang ingong limit lagamay, patyon yung kaniya, niya buhaton gina niya tanan. Niya, ikaw mo buhat lang niya pong kag maayo niya. Nawagtangan gug balay si David. Di agud siya kauli didto sa iyang pinuy-anan kay tuang mga sundao ni Saul gaandam kay patyon siya. Pero kamao lang gyapon siyang mubuhat og maayo aning tawhana. Kanang tao ro nang hingili nimo des imong balay nga di nakakabalik og puyo. Kamao pa kang muhatag niyang maayo? Ako di ko kasiguro, pero madara ba gigid unta na kung naatay Ginoo mo na atong pasudlon si Santo Niño. Karon sa adlaw gi saulog sad ang pista sa usa ka martir. Sikat kay ni siya nga pagkamartir, nagdebosyon ani mga dagkong mga santos po nato, sila Saint Ambrose, mga sila San Agustin ug uban pang mga santos sa karaang panahon. Martir ni siya sa mga towards the end of 2nd century. Kinsa man sa Binisaya si Santa Ines, sa in English Saint Agnes. Unsa man siya nga pagkamartir, tiguang o bata? Kaila mo niya Saint Agnes? Lagi gyud mo ibasa-basa kanang internet ba, naana dihay daghang mga santos, i-click sana ninyo, unsa man inyong gibasa na inyong internet, sige daan ang cellphone, naana, sa una mo palit pa mi anak ka ng mga, ako palit pa ko anang libro sa Lives of the Saints, na ako dito, kay ako nang basa-basahon, at least kada adlaw makabasa tag usa ka kinabuhi santos, liyawat na lang ba, matakdan tagamay. Karon nindot na kayo, kay i-click lang nimo ang ganing Google. Si Google may kayo tagaan jud kaniyang mga santos, properties ang daghanang yawa-yawa na sa Google noon. Pero nasa santos dia si Santa Ines, mga 12 anyos di martir, di pagod kadaog ang iyang kamot sa gidak-on sa kadina nga gihigot siyang kamot kay gamay kay siyang kamot kanang 12 anyos god nya kadinahan imong kamot og tiil kay guruyon ka. Galisod pa siyang daog sa kadina. Matod pa sa istorya, pwede ra gyud kuno ang mga bata anang idara, ang mga batan-on anang idara, hadlokon lang nimog dagom, slukon kaning dagom, rumuhilak na kay mahadlok nagdagom. Pero si Santa Ines, espada sa kanini ang berdugo ang iyang giatubang. Wa gyud siya mahadlok. Ang berdogo na gon mo inahadlok kunong mutigbas niya kay maluoy, sus bata man tao niyo siya pa iniimbitar, ay sus ihapos na imong kuan kay dugay na kung paabot ana ihapos na imong espada. Kamo kadinahan imong kamot nya managana ba kay silingan nimo ang berdogo sa iyay ako ginisilingan sige kung pangutang ani nya kuman man sa hari nga patyon ti ka moingon ka sige na dong kanang putla na akong liog mana ka. Mingon tingali ko, tamtami ko ka dito. Ikaw sa man ka. Wa ka mahibaw nga ako si kong tabang imong ulo-uluhan. Pero si Santa Ines, gipugos niya ang berdogo, putla ang akong liog. Kay gusto kong muhalad ngadtos Ginoo sa akong kinabuhi. Ninduta no? Ug maunay gitawag og pagpapahawa sa mga yawa. Kay ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang mga tinunan,
makapapahawa mog yawa. Ana gyud yawa. Lingi ako nun na imong tupad. Ing na pa kay yawa diha. Hina. Daghan kay natoy na yawa. Unsa may timailhan nga na yawa? Ang number 1 yung timailhan kana yung kahadlok. Basta mahadlok na gani ka, naadyo kay yawa. Ni ikaduha nga timailhan nga na yawa, kanang kasuko. Masuko na gani ka, naadyo kay yawa. Ato lang ning mensyonon ang pipila ba? Ikatulo nga naitimailhan nga yawa nimo kanang pagpamakak kay ang yawa bakakon gyud na. Musud gyud na nimo mamakak gyud ka. No. Ang imong buhok puti na, imo nang mamakak ka, imo nang kulurag itom. Mamakak ka ba? Or imo nang ipablan. Haron kunuhay nindot ka tan-awon pero bakak na gunagod. Ang imong kilay nipis na, imo nang badlisan kay mamakak ka, kay ang yawa mo'y gasulti nimo ana. Ang yawa ipasundayag nga kunuhay nindot kag kilay pero dili gud katagog kag kilay gud ana. Imong naong lagom kayo ingnon kasi yawa pamakak inang puti imong naong imo sa nang papution ngam gamit ka ng mga chemical para mo puti. Kisa may gasulti mo anang pamakak. Unya ra bag sultihan ka muwali ang pari masuko sad ka ana agi puyawa diha nimo. Unya karon kay idiglag gawas nimo siga namang adlaw masunog man na imong panit basta naa kay gibutang chemical hadlok na sad kang masunog aparte yung yawa na nimong pamakak na nimong kasuko naa sa nimong kahadlok. Oh na siya yawa mo ana papahawaan ng yawa unsa may gamiton gugma sa Ginoo. Matud pang Santa Ines, ang akong kinabuhi iyagyud sa Ginoo. Ang akong lawas kinahanglang ihalad sa Ginoo. Si David ang iya sang gihigugma ang Ginoo og naapil niya gihigugma ang mga pinili sa Ginoo bisan pag ang pinili sa Ginoo mura naghudas. Kaya di ang sa gipili sa Ginoo diri sa 12 Judas mabudhion. Si Saul muram to siya Judas pero gihigugma gyapon ni David. Ang tao nga mahigugma kanunay naay Ginoo ug ang tao nga mahigugma kanunay way kahadlok, way kasuko, way pagpamakak. Kamo mga asawa, inyong bana bakakon naa nay yawa. Nya unsaon pagpapahawa? Sige higugma. Tanawa si Saul, gisigyag higugma ni David. Nawagtang ang yawa diyang Saul. Nihila ko niingon David, mahimo jud kang hari. Ana, mahimo jud kang hari. Ayaw intawag hutdag patay ang akong kaliwat. Ayaw intawon papasa ang angalan sa akong kaliwatan. Niampo na siya. Mura na hinog Ginoo si David para ni Saul. Di ba sa atong tubag sa Salmo unsa to? Kaloy ako o Dios kaloy ako. Pero si Saul dito ni ampo tanawa karon hastang ato mga santo sila Saint Ambrose magsigig ingon ni Santa Ines, Santa Ines, Saint Agnes, tabangi ko kaloy ko nga malig-on ko sa akong pagtuo sama nimo. Tanawa kita karon nagsigig tag ingon ni Santo Niño kanamo maluoy kaunta na kanimo nangilaba. Gipatay biya sa ni si Santo Niño na gilansang sa cross. Tanawa karon, di ba kusog itang musangpit ni San Vicente Ferrer. San Vicente, sa tong goso ka na? Iampo. Sa ito, wording ana. Pasa ko kay Bawe. Kanya lang tayo nagpista, magpista bitaw ta karon. Abril 9, naam tayo nobina na, memorizon ta na yun. Kanang muhangyo ta niya ba? Pero porte biya sang daghanag kasakit ani niya sa pagpapahawa og mga yawa. So mga igsuon, ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, ngadto sa mga apostoles, ngadto sa mga santos ug mga martir sama ni Santa Ines.
Mausad ng gahuma ang iyang gihatag nato. Gamito nato ni. Ato ning gamiton. Bitaw nga, kaingon ko, Lord, wa man jud ko'y gahom kay makasasala kay ko, pero pag-announce nako gahapon nga kuwangan tag 123 kaslats. Naagi ning text dayon nako gabi, Pader, ako nalay pakyaw ana. Di ba? Salamat kayo. Nga, kanira ba siya? Sige na saghatag. Sige naghatag ba? Oy, kuwangan daig 123 Pader. Ako nalay pakyaw ana. Nga dili pa gyud ipasulti ang yangan, murag masuko pag yung akong isulti, no? Kanindot ana ano kay sa uban masuko og dili isulti. Yani sila masuko og isulti. Kana bang talagsaon ng mga muna ang gidutlan sa gugma na igahomoy. Karon ang ako na sang i-announce ninyo akong kwinta-kwinta kaning atong pagpistang Santo Niño, natay tagaan nag-stipend, nasay pagkaon, nasay mga honorarium sa mga nagtrabaho. Murag moabot-abot sa tingalig mga 700 to 800,000 ang atong gastuhonon. Wa man di tay budget ani. Kinsay tandogon diha ni Santo Niño, halad lang mo. Halad gid ba kanang pamisa ni Santo Niño? Ana nya mao lang toy atong kwinta-kwintahon ang atong makuliktas halad ninyo, online man nga halad or dinhi man nga halad, ato tong kwinta-kwintahon tanaw na to maka-offset ba sa ato niyang magasto. Pero kutubs mahimo, idayon gid nato ang atong mga gastuhanan kay mao may makapahimong mabulokon sa atong selebrasyon. Sige, manindog na ta.